ni ako Salamat sa ako ang panimalay guys. kay Mintras nga wa pa mo tumod si Alex guys kay ni una magtumod ako si ang gipaliwat ni Berto ko aban sa iyang duha ka guys. anak. Si Alex ra ang wa mo tumod ani guys. So mo na lang among gihuwat. Siya dagat nabuhi Nalingaw ko pag video-video sa akong mga tanaman ani guys. Nalipay kog dako kay nakita na ho aga ang mga tanaman nga ning lampay bisag adag ko pug kaigbaw din among dapit guys na gihapon na nga buhi labi na gyud ning akong buwak guys oh. Hala, nalipay ko ani guys kay mga duha ka tuig gitingali ning wa ka buwak hangtod karon nakabuwak na. So kagwapa rin sa imong buwak no. Ha? Salamat ha buwak, guys akong giampingan hangtod nga ni buwak jud. Pila na ni ka? Buwak ka? Murag 2 years, naman na 3 years mo pa pagbuwak guys. Guys hangtod nga ni buwak. Uy, no, kagwapa sa iyang buwak. No? Ambot og nganong nadugay man si Alex noon din sila og habag. Ito naman kaadyo. Sa tanang mananagat guys, si Alex ra ang wa mo tumod. Udto na. Mo na nga gihuwat-huwat jud namo guys. Nahugan tas lubi. Uy, kagwapa sa buwak. Kagwapa gid sa buwak. Hala, wadyo ko magtuo. Ug nibuwak dyan at siya. Uy, Ginoo ka. Ay, impas na nilabog ito. Gataag butong. Tingnan mo ito. Sa Alvin yung kan? Kaberto, ka Alvin Aladin. Si Alex na lang atong huwaton. Nawa ito to. Setos o na. Bahag ka na yung palit. Awa. Init na magot. Murag ka pahinay-hinay yung lagi na. Tipid gisulina. Ako ito ka tipid-tipid gisulina. Palit. Luoyan murag siya na bijaanan. Nawa tanaw pataw ko ko kasi laon ni ma. Hagbong kita ni. Wa ba ka maghilak, doy? Asa man ari ibutang? Ari de ko na ibutang. Ari de ko na ibutang aring iyahang. Unsa may ni itom? Ya, kono ka man? Ha? Oh, mana? Ay, Kabutan di ay kuha. Oy, sige pa. ay, ay, magkabutan kay paon. Angin tangtanan.
Ano mo day Ma'am Sara? Uy, naa madayga mamsa di ay. Mamsa ni mo pa. Agoy. Mamsa. Samin dako. Samin nga karaan. Karaan may ilagom na. Oh, naa po day kabutan oh, gikuhaan dag ata ton. Wan kay Iwa na iipon ni jag iyang kabutan oh. itom. Dadari day, kabutan day. Ay silupin be. Ay silupin ba? Silupin ton. Wajang mingaw be. Sa pa kunong api mong birahonon iyang paspapa. Dali ka. Na dugay ko ano amang andar makina, dugay na andar. Agoy. Tagbag ko. Ano puno magagwan wa. Allah nagpay dyan. Paitin na sila tagino. Imo manggong gipadungo long. Di na ko anang ata sa ilalom. Ha? Wala nga basta mamusago na ang tuwas. Duha so ne. Lima ra kapot. Limang buhay. Duha. Ulo. Grabe tuwas oh. Ito na magkulo. Grabe kag-asitian. Nangunda ko karisot kay mino tuwas. Katigi sana rumahilo na tuwas. Wan hinlo. Wan isagol. Napit lagi tulo. Pila ma akuan? 2 3 4. Just report. Pag Ma'am Sara. Dili. Kubutan. Kubutan. Ah, 2 city? Tuwa tanawan ulit. 2 city. Aga wadungaw ito. Ito. Di apa? Kasig malimtan. Basig malintan ba? Isa. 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 Usay usa. Usa. Di oy. Isa. Ha? Usa. Aw usa di ay. Isa. Pwede ito. 2, 3, 4 to kuan. Ado city no. 2 city ag kabutan, 1 kilo ag mamsa. Big. Big. Kami sa kakugi. Balay siya tayo, balay siya tayo. Paano mo kay? Ako ba? Kamu magtuon mo palang re. Palit mo og sakayan nga. Palit mo og sakayan ba nga kanang busluton. Ja tapak-tapakan ra kay barato ra man. Ya, kuan mo eskwela sa mo isang gabi eh. Muuban mo sa mga muuban mo sa mga mananagat bag unsay angay buhaton. Direkto ka. Pinag-asa naman tayo dapit. Malagi na mawa pa magaling pure mananagat. Nama gitong donon ana bukid og aring laod. Ano to? Isa aro mo 1 quart. Kuha gamay doy. Kani doy duha baron doy. Kay aron dili maalanganin na. Na. Uno 1 port. Was on 1 quart. Uno 1 port, 3 port, 2 3 port og 1 kilo. Gansa ka ginama gabi eh. Pa. Pagama lagi para manay kabutan nimo. Asa ko sampita kay dito kumutingog. Nalista nag 1 kilo ton. Mag-grab Aw, mga isda. tuwas, uno 1 port. Oo, 1 port. Dito nga ka
Wala pa ko mulakaw. Madami to. Wa maada paglakaw naman na aji kon mamsa. Eh, Ay sudan ma. Mm. Ay sudan na to wa. wala na. Daghang salamat guys sa inyong pagsilips ug ako moingon bye-bye.